Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning atong makahinabi ang usa ka paranormal investigator gikan diri sa Davao City. Walay lain pa kundi si Rain Sandigan. Maayong butag Rain and welcome diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Morning attorney, og okay lang, medyo stress lang karon kay busy kay ta karon sa mga lakaw nato kay since Halloween, daghan mga invitation mga ana-ana pero okay lang. Kanang kalipay po nato na. Sir, isa gyud ka sa mga sikat nga paranormal investigators dinhi sa syudad. Kanus amang ka or paunsa ka nagsugod sa imong career as a paranormal investigator? Sukat pa sa una man god, nagasulod-sulod na ko ng mga ginaingon nga haunted house, haunted buildings, haunted locations. Nagaadto na ko na kay lang pinagkaiba lang 90s lang gud to. Wala pa kayo wa pa na dokumento na kayo, wala kay kamera, di pa kayo usong kamera. So susulod lang. So niabot ang time mga panahon na bago lang na ako'y nakaila na sa Manila, nakabase mga paranormal. Mo to akong mentor na si Tia Philos. Nga mo to siya ang nagtudlo isa ko nag-train sa kuha unsaon mahimong paranormal nga sa tama nga pamaagi. Katong nag-focus na gyud ka sa imong career as an investigator, sir, unsa pud ang mga nausab sa imong kinabuhi? Sa una man god ako basta ako anong murag kung unsa ko, mura na akong ipakita. Karon medyo kontrolado ta sa gikan sa tong kay kita na sa publiko. Medyo kontrolado ko sa ako mga lihok o kanang mas giusab na ako, mas gitaas na ako mga pasensya na giusab na ako kung kintay makipag-istorya sa tao, gitud-an ako unsang makikistorya sa lain-laing klaseng tao kay kung paranormal investigator man gud kinahanglan nimo kabalo ka unsa ang pag-istorya sa lalahing klaseng tao kay lalahi ba yung batasan sa tao, so kabalo ka dapat unsaon mga approach sa bawat isa sa ilaha. Sir Rainy, unsa pud ba ang imong pinakadili malimtan nga hadlok na experiencer? Dili maingon nga hadlok yun ko pero siguro makonsider na ako nga isa sa mga kuya-kuya po nga na hinumduman ako nga experience na ako katong kuan siguro wala man guni siya na kuan isa nang ni sa vlog na ko isa ka building di na ako istorya kung asa dapit kay confidential to kuan siya haunted building na siya. Unya pag adto nako, pag duol nako sa pagsugod pa lang nako kay nag-set up ako sa akong gadgets nako. Nagbundak ang mga portahan tanan. Nagbundak-bundak siya, nya ako ra to isa kay wala koy kamera nga kauban nato. Wala koy kauban nga magunsa sa kamera kay stricto kayo ang tag-iya to. Tapos ang mga portahan sa room gipambundak siya, way hangin siya. Pero kabalo pud ko nga tinuod lang po to dili impud hangin kay duol ko nagpuyo sa una diya og daghan ng mga istorya nga to. Then samtang nagalakaw-lakaw ko dito, libot-libot ko atong gabi una to na ay nagsingit og tingog sa ako ang audio nako nga dili man to akong tingog unta. Mo tong siguro tan-aw na ako nga murag namduman ako isa lang sa mga karanasan nako. Ubay-ubay na sab ang imuhang mga naagian, Sir Rainy, pero unsa ba ang mga usual nga challenges pud or struggles sa usa ka paranormal investigator? Sukad ato nga nailhan ko bilang paranormal investigator na ay mga nagahusgayod sa kuha gyud. Isa na sa kuha, di lang sa kuha, actually sa mga kauban po na sa paranormal community. Pero sa kuha mo tanan ako naayud daghan gyud labi na mga relatives nako nga mga lahi ang tinuuhan, lahi ang panampalataya. So burag ma-judge sa labi na kuan kay hunaw la pa sa paranormal, na dautan na ani. Pero sa tinud lang kung maminaw na gyud mo sa akong pasabot nako, siguro mausab mo na huna ninyo nga dili gyud dapat ingana ang pag-judge ninyo sa kuha ug sa uban pod kay depende depende lahi mo guna pag paranormal, ibig sabihin butang nga dili ma-explain sa science na siya. So pag moingon ka nga butang nga dili mag-explain sa science, ibig basabihan nga ni adto ko na para lang magbuhat og ana nga butang nga ginaingon ninyo nga dautan sa inyong tinuuhan. Burag ma-judge, burag something, burag ana attorney ko pasabot na ako. So burag muna ang challenge sa kuha pero ginabaliwala na lang na ako na kay para sa kuha wala man pagibat dautan jud. Kabalo ko sang gulingon nako
ug dapat respeto nato tanan tao kay lalahi man tag tinuhan ug lalahi man ta og kung unsa ta atong landas nato. Do you have any message din po sa ato ang mga kapuso hilabi na sa mga dali ra kaayo mahadlok or dili gyud mo tuo sa mga paranormal activities, especially karon nga Halloween season? Unta kinahanglan po nato nga makabalo pod bisang kana lang nga butang, gamay nga butang, basic lang. Kung unsa may dapat hadlokan nato, dili man gud dapat ta mahadlok mga elemento kay wa mo tanang labot pod sila or mga multo ginaingon. Dapat po nato nga makabalot ta impormasyon, na tamang impormasyon bahin ana nila. Basta na kay pananalig sa Dios nga ato ang ginaampuan nato yun. Mag-isip sa ta ibalanse ato, tama ba kung nakita kay depende ra ba na yun sa hay makaapekto na kung sa atong pangunahuna ug sa atong panganimuyo, kung sa atong estado sa kinabuhi. Ngunang unta lang magunahuna sa tauna nato i-judge ng mga sitwasyon nga ana. Daghan kaayong salamat Sir Rain sa paghahinog panahon alang kanamo diri sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi. Kini ang At Home with GMA Regional TV.